Ate, naalang ko ipangutanan ni mo ba? Napulaan na ka? Diba, nisaad ka na ko nga bisag unsay mahitabo. Ako ra gyud imong higugmaon. Nisaad sad ka na ko sa una nga dili na gyud ka mo tilaw og lain nga bingka. Unsa man din nahitabo nimo? Ay. Puol na. Undangon na lang to ni. Dili na mahimo. Asa naman ito imong saad ako sa una? Ay. Di na lagi ko ganahan sa imong bingka. Di ba ging nanati ka? Lamay man sad niya akong bingka, babe. Unsa man din gipangita nimo buanga ka? Kanang lami nga bingka. Kanang dili lata nga bingka. Unya dili sad baho. Napulaan na gyud ko sa imong bingka. Puol na kayo. Nagsabot ka nako. Panos kaayo mong bingka. Babe, giinit naman ko ni. Di ba ningon kagabi nga alam ni kayo akong bingka? Babe, unsa man di ako ngay buhaton? Para ako na yung bingka. Wala kay angay nga buhaton. Ganahan lang ko magbuwag ta. Nga lugahay man kay kago. Di na lagi ko ganahan sa imong bingka, dili na ko ganahan. Pag-aadog na ang mubuanga ka. Pag kumani mo gilamos ha akong bingka, kaya karon giluon na kang buanga ka ha? Napuwang nagutaon ka. Wa man gani ko napulian na imong budbud. Nga pwerte gamaya.